Positibo ang Department of Education kung DepEd 11 nga dako ang mahimo ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio human kini gi-appoint ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. isip DepEd Secretary atol sa iyang 7-minute statement kagabi Mayo 11, 2022. I think I am already authorized by to announce the first nominee that we will be giving to the Commission on Appointments when the time comes, should I be proclaimed. And that is that our incoming Vice President has agreed to take the brief of Department of Education. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Jenilito Atilio ang tigpamaaba sa DepEd 11. Gisulti niini nga wala sila nagdahom apan sila nalipay ug sila nasayod nga adunay kasing-kasing sa edukasyon ang incoming Vice President ug kini garbos sa Davao. Wa man damhani pero dako kayong kalipay no para sa kutong sa edukasyon. Dili lamang dinhi sa Region 11 apan sa tibuok nasod. Very passionate, very serious kayo ang atong umabotang Vice Presidente sa mga programa niya sa edukasyon. Dugang sa DepEd 11 official nga daghan og mga proyekto sa edukasyon ang syudad nga pwedeng himuon sa tibuok nasod sama sa mga proyekto sa mga magtutudlo labi na sa mga kabataan. Dinhi sa Davao City usa ang edukasyon sa mga priority programs ni Sara Duterte. Gani adunay mga scholar ang City Government of Davao ilawom sa Educational Benefit System Unit pagtabang sa mga pobre nga kabataan aron makahuman sa ilang pagtuon sa kolehiyo ug makabot ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.